Eh, tagit-tagit na pud date akong uyab ba. Hasta biyang langi ah. Pirti pong gastuha. Kabalong 20 mil na lang nabili sa kwarta sa dayong diri ah. Mahurot yun ako ning kuot ba. Asa naman to siya? Uy, ganina ra ko diri ba? Sa lang orasa o, gihapon siya. Go. Gaya ba nimo? Ganina ra ka diri ah. Oo. Pasensya na kayo, gisugo po og labang mama god. Ganina ra ba ako sigig tindog diri ah. Sakit na kaya akong tiil. Sus, bag-o pa gani, tukar na. Unya, asa man ta karon nga wala pa man nag-open ang mall? Mall pa'y gilitok. Ay, i-enjoy sa nato diri ah. Oh, daggan man day pwede dulaan diri oh. Ay, uy, unsa man na siya? Uy, kakita ka na oh. Astang lapuka, mahugawan akong sandal. Teka ni mo yan, nagusig arte-arte ko, tara na. Sabi, te, sabi, te, sabi. Paploy oh. Daka, daka. Ya, kay magtuya ta, guniti, guniti. Na. Sige, likod na, likod. Paploy bitaw no? Yan ang uyab yung kauban. Panggunita kay mataga ka. Kumuka ani, uy, binata man ni, uy. Murag pamilyar may ang uyab sa kuwa bay. Still an enjoy man gyapon eh, quality time ba? Oh, yan na kayo. Ay, hayag yun yung Paploy. Uy, gwaba kayong uyab no? Na, mo man ang uyab siguro ni Paploy nga sige panugo. Ah, okay ra na uy, anak mo gina mga babae. Unsa man ni diri, uy, boring man kay ni diri ah. Sa tamburingan na day ka. Ay balinta diya sa pikas oh. Pakit-unti ka unsaon mo katkat ang monkey ha. Kakita ang jud ko na niya ba. Tanawa. Tanawa ko ha. Dili lang ka. Dili lang ka. Nani mo panang monkey oh. Oh, ha, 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 ha. Angayan gyud kay ka. Ho, ho. Ha? Dito na lang ta sa duyan be, duyani ko. Sus, Ginoo ko, grabe ka aryat kuning bayanan ni. Tara. Di lang be. Oh, unsa may problema? Tanawa akong sandal oh, nalapukan na. Sus, Ginoo ko, kagamay ra ana. Kwa ano, bahalag gamay na basta kwa kay hugaw kaayo. Eh, Ginoo ko. Oh, nawa nang hugaw. Tara na. Ah, sweet ko sila oh. Ay na, dili ka oh. Dili ka. Okay, dili ko. Hey, hey. Kiat lang naong oh. Uy ba? Unsa man ka dira? Tabyuga ko diri ba? Ay, napali tabig-tabyog ani. Sweet lagi pero sipog manugo ang babae. Asa ginakuha siya nakitaan ha? Na. Sige na, sige na. Tanong na, panggunit ta kay mahulog ka. Oh. Ay, smile na siya. Panugo. Nakay giyaw-yaw diha. Wala, manggod. Anak ko ba, basig gutom na ka. Ay, oh, tama bo. Gigutom na bitaw ko. Palit ko pagkaon be. Tara, pero dito lang sa katambay oh, na ibangko dito, ha? Tara, tara. Beta. Kuha na, apo na sila mga to. Diri lang sa katambay, ha. Wala ta ko diri, ha. Kay palitan ti kag pagkaon og tubig, ha? Diri lang ka. Ato sa ko. Sus, wala jud niya gyal sa ang bangko oh. Ay, atay. Naam day siya akong pitaka. Sahon na lang siguro na ako ni be. Ay, bu. Bu? Bo? Oh, kadao ba lagi? Tagaan ko pa. Si tagaan jo. Nagtrabaho ng palengke sa una, kargador ng isda. Explain bo. Yati ka. Kaya man din mo arsa og bugat nga aryat kay kasakuha.